pa gani makabangon sa kalisod mugna sa pandemya, gihambok ang mga mag-uuma sa ilang kontra. Gihulagway nga army worm nga klase sa ud miatake sa ektaryang kamaisan sa pipila ka lungsod sa Negros Oriental. Adunay bag-o pa unta gani kaayong nanubo ug bag-ong sulko. Nabalaka kaayo silang nangalaya na ang ilang mga hinaguan ug siningtan nila nga umahan. Mao na lang ang ilang paglaom ug pagampo nga mabinlan sa ud ug bisan gamay nga masanggi alang sa ilang pamilya. Sagoy makaon. Mga utang mo na ipautang. Nakita ipautang na itong panahon ron nga. Isod makain ron kay mamkaning atong daon maron. Maragi gilimbiyuhan lam na kung ilalom sa mais kay ato man manago ang ulod ug maingon na ron tang init na. So ang ato lang nga kuan. Bana-bana sa Department of Agriculture nga dili moubos sa 350 hectares sa kamaisan ang giatake sa army worms. Gimatinihan lang una og insecticide kay nahutdan og kemikal nga pangpatay sa ud.